Hello mga karadyo! Ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe Lunas boy. and like kada matang maabot ng mga drama. Si Jessa. Thank you very much everyone. Hello. Mateo? Anong ikay mitubag? Nag-uban pa di mo arong orasa? Ha, Mateo? Oh. Ngano day? May problema? Bullshit, Mateo! Why are you doing this? Unsa man ang pangutanahan dya sa? Unsa man, di mo nagituyo? Para lagi pasakitan ko? Ha? Hey. Nganong pasakitan mantika? Unsa dita? You know very well how I feel for you. So, You're cruel, Mateo. Okay, kaluoy na ako. Jessa, this is my personal affair. This has nothing to do with you. But I love you, Mateo. So what? Huh? So what? Jessa, alam ng gabi. Nakadisturbo ka na. Bye. Kung manawag siya balik, i-off ang imong phone. Unsa din ang tuyo? Nonsense. Katong na. Padong na gid bitawon ta. Aw, ikaw. Unsa di tay tuyo nimo? Gi-check lang nako nganong nagmata pa ka ining orasa. Aw. Padong na lagi ta ko matog. Sige. Mabalik sa gusto kong kwarto. Okay. Good night. Okay. Okay? Um. Okay, itubag sa good night? Good night, Sad. Oh. Oh. Sula. Good night. Good night. Makatug pa ka ko ini. Wapa di ay magmata si Jo. Sagdi lang na to siya la. Dugay itong nakato gabi. Oh. Ano nahibaw ka man? Kahiba lang. Kamoy kauban nga nagpuwaw? Medyo. Oh! Kanindot ko na ng istorya ha. Kaslo na mi, di ba? Hala? Ang ay rating nga mag-istorya sa mi usahay. Oh, kayo. Importante yun na. Pastilan, no? Ay, pastilan. Pinangga yun na ekos ginoo. Kaya iya magyong gidongog ang akong mga pag-ampo. Wa ko niya lisod-lisura. Hapsay ra gyud kaayo ang mga panghitabo. Why kontrabida? Oh. Kanong niigham ka man diha? May kontrabida ba? Ha? Walo day. Kinsa may kontrabida? Tigalig ka tong Gisa. Lola, wa mi relasyon. Unsa may ang katungod nga mangontrabida? Mateo, ang kontrabida gyud na. May katarungan man uwa, mangontrabida gyud na siya. Mati! Oy. Jo! Mateo! Ngano ka, oy, ngano man ka? Usa na hitabo. Uy, nang lusbat siya, Mateo. Lingkod sa Jo. Pastilan, ngano ka, oy? Si Jessa nag-suicide! Unsa? Oh. Unya, unsa ba namatay gyud? Lola. Namatay ba? Jo, kinsa may nagsulti mo? Nag-video call siya. Maugay na mukaw na ako.
Iya ko gipakita paglaslas niya siyang pulso. Askang. Mauna ni ang akong giingon, Mateo. Buhaton yun atong babayhana ang tanan aron mangutrabida siya. Kunon sa may daotang mahitabo niya. Ako gisadaan ini ba? Oh, anong ikaw may sadan? Ano, imo ba siyang gisogo nga wa man? Pero ingon man siya lang ako kuno hinungdan. Nayabag na. Uy, Mateo, atiman na gid niya. Ako magid ba? Ako maghinungdan ani ba? Ako gihinungdan ani. Ako. Jo? Oh, Ako na sa hinungdan ani. Jo! Ako hinungdan ani. Jo. Sa hinungdan ani. Mateo, Mateo. Ngano man ni si Jo? Jo! Jo. Dili na ko palabot ani. Ano ako naman sa hinungdan? Ano man? Jo. Jo, uy, taysa, ngano magka-Jo? Wa magkaysa. Di ba ni mo sa? Lola. Kalma lang ha. Ayaw apilog panik ha. Ako nang ati manon si Jo. Sige. Ati man na siya, kimurag wa naman na siya ako galingon. Oh. Tere, marika. Alalay sa ako dire bi kay giatiman pa ni Mateo si Jo. Jo. Ano ka? Oh, sige na, Mateo. Atiman na ni si Jo kay nagkurog naman ni siya. Alsaha na lang na. Alsaha. Oo, Lola. Jo. Kalma lang ha. Ay, pastilan, ginoo ko. Nausap man da ito siya, Jo. Ano makato siya? Inhale. Ginhawag lang, Jo. Pugi ha. Dayon, ginhawa. Balik-balik ka lang. Kana. Okay na? Arang-arang na? Okay na? Jo, paminaw. Jo. Sorry. Sige. Ilang ako. Kung okay na ka. Sultihi ko kung unsay gusto rin mo isulti. Kuyawa ko din niya kaagi. Lagi. Huwag dili lang kay kausanin na hitabo. Kaduha pa yun. Huwag kinay na hitabo ni Jessa. Katululan ni. O tingaling awa na makaya sa iyong utok. Luuya ko ni Jody ay. Siya kaya mapasangin lang. Actually, katong unang duha ka hitabo. Teenager pa siya to. O kumidya ragid ko no to niya sa iyang amiga. Unya kay gitinuon man. Mao to nga gidada niya ang guilt. Angtod nga iyan ang iyong igsuon ang nag-suicide. Siya ang gibasol kay nganong wa makabadlaw. Wa masig kuno siya magdahom nga maghikog ang iyong igsuon ato nga time. Oh my. Ugang common denominator ining mga hitabo laki. Oh, Skang bati na. mao nga nakuyawan ko karon, bro. Nga tingalig mo atras siya sa inyong kasal? Well, based sa imo nga gisulti no. Bro, feeling nako mo na hinungdan nga nagtumboy siya. Oh, yeah. Na-mention na niya na ako one time. Nga bati ang iyang panandaw sa mga lalaki. Nya, saan na nimo? May langutag di siya mo atras, bro. Kana gid si Jessup. Jessup. Mungkin nakaingon ini. Unya, unsa naman to siya? Pasal ko makaduaw niya. Sa miasag paong na itong bayhanay. Nagkiyoy. Nya, di lang ka mo duaw niya. Muduwa gid ko?
Oh, noon, bisan kon ako ang nasa imong lugar, di siya kumuduaw kay tingalig ako siyang matiwasan. Mo. Ikaw lang daw. Wow. Concern ka ni gyapon niya. Unsay. Unsa? Gusto lang ko mahibaw unsay dagan karon sa iyang utok aron mapangandaman daan. Aw, abi na ako pang ispilingon lang unsa nang concern. Okay. Gets. Sa iyang gibuhat, isamot lang noon ang akong kalagot niya. Iyag yung gihasol si Joe. Degree na ako katulgan ang iyang gibuhat. Wa pagkit siya maduaw na ko. Animal kitong babayhana. Labing siguro iyak yung gipunga si Mateo nga maduaw na ko. Huh? Pues, dili sab na ko siya lungan. Asa na to akong phone na? Ato ara. Mag-video ko nga akong langkaton ang dagom sa akong Ivy. Oh, Mateo? Ikaw? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!